Sumoto nga nag-I love you gyud na si Ford sa kuha. Mura pa kog nabungol siya gingon. Ug wala jud ko nitingog nga murag wala nakadungog siya gingon. Mao nang niingon siya balik sa kuha nga I love you Pia. Og iyaha na gyud nang gikusog. Maong gitubag na ko siya nga oo. Nitubag pud siya. Oo lang. Nagmugot jud na iyahang no. Antigo lang biya. Pero gwapo man gihapon siya. Alami pa siya. Ako siyang giingnan. Unsa din ang I love you Pangutana nga kailangan og tubag. Og ning kalit bitaw na siya tapad sa kuha. Dayon ni Higda. Nagpadili-dili pud ko. Pero ganahan kayo. Dayon ingon siya nga, Sofia, can you be my girlfriend? Wala jud ko kasagang siyahang pangutana. Ako siyang giingnan, nga kulang na lang kay pusil no. Aron mura na ko nimo og gitulis. Nitubag pa na siya. Ngon sa unday pagpunguyab nimo ma'am? Ako siyang giingnan, nga ma'am lang. Nitubag siya. Ngon sa man di ay, dili makamusugot og tawgon kag babe or baby. Unsa man jud ay. Og nakaingon yun na si Sir Boggs na ayaw ko malditahi god. Og wala lang siya kabalo nga dili pa ni mao ako ang batasan. Basig dili gid siya ganahan sa kuha ba. Dahil nangutana siya balik. Nga Pia, huyab na ta. Tubag ko niya nga kalain pud nimo moyab sir. Nitubag siya. Ngon saon gani, moadto na lang ko sa inyohang balay. Ug akong ingnon imuhang papa. Nga naanay nahitabo sa tua. Kasal diretso. Kaahak jud ani niya. Ako siyang giingnan nga tistingil lang jud ba. Bantay lang jud kanako. Mutingog pa unta siya. Pero nanawag naman tong nag-deliver og foods. Sa mga tong ninaog siya, ug iyahang gikuha. Pagbalik niya kay nag-prepare na dayon siya og mga plato. Kanya ako, naglantaw ra kog TV. Hingon dayon siya, nga hali na madam, mangaon na ta. Kahayahay ragod na ako ba, kung ani lang permi, nga tawgo na ra kog mangaon na. Ug nakabantay jud pud ko nga grabe kayong kaon ni Sir Boggs ay. Gikapoy gyud siguro. Alangan pod kay grabe mang kamas ganina. Ug perting drive pa jud. Hingon day siya galit nga. Bitaw Pia ba? Manguyab ko nimo. Tubag pud ko niya nga tutukay sa kog pusilig aron mura og imuha kong gihulga. Ug wala na ko'y choice. Ug nikatawa din na siya. Ako siyang giingnan, nakatawa man ka. Tubag siya nga, pagtarong ba? Tubag ko niya, sige daw be, nganong uyabon man sabti ka. Nitubag siya, nga nag-make love naman ta. Nitubag ko niya, nga dili man to make love Tilaw-tilaw raman to. Palami raman to. Og nikalit man na siya kahilom, og wala gyud siya nitingog. Taud-taud ana niingon siya, nga okay sige. Ayaw lakaw ugma, kay after sa kong duty, muadto ko sa inyo ha. Tubag pud ko niya, nga gara-gara gyud ka sir. Tabag si Sir Ford na, masaon man di ay?
Ako siyang giingnan nga blackmail man ang imuha. Then nitubag siya nga, unsaon man jud di IT ka ba? Then tubag ko niya nga oo na lagi. Oo na. Og dako jud kaayo na iyang ngisi. Mura jud ang si sir. Ganina kay galagot nga gamugot. Unya karon kay dako na kaayo ngisi. Niingon dayon siya. So unsa man ato ang tawagan? Tubag pud ko nga ma'am og sir lang sa aron dili halata. Sunod na tika ipila-ila sa balay. Tago-tago sa ta para challenging ba. Dahil nikatawa ko. Then itubag siya nga okay sige. Ikaw man ang boss, so ikaw masunod. Sa mga to nga official na minister. Sa tinood lang, ako na itong dili ganahan og commitment. Kay 5 years pod biya may sa akong ex. Unya gabino ang raman na siya sa kuha. Nag-cheat man ang uplok og nawong. Sa mga to nga na-scared ko. Mo nang wala pa jud kay ko nagseryoso ni Sir Ato. Kay wala pa jud ko kailan niya. Pero kami na jud ni Sir Box. Ug mura man siya sukarap ng uyab nako, pero largo na oy. Choosy pa ba ko nga bawi man sad kay taas og dako. Og lami pa jud. Ang iyahang gugma. Bitaw. Then one time ana nag-chat pa na si Sir Ford sa kuha nga magkita daw mi kay mag-getting to know each other daw mi. Ako siyang giingnan nga getting to know lang jumpo. Nga naghubo-hubo naman ganita. Nitubag siya nga na-excite manggod kayo ta mahal ko. Ug wala pod ko kapugong. Manang sorry. Og ni Arya jud akong kalag atong atay. Kay ni tisngi ko, unya naara ba mig sakyanan nilang mami og daddy kay paadto mig simbahan. Mao nang pinasingka nga nungutana si daddy sa kuha kung naunsa daw ko. Kay pila na daw kuno ko kaadlaw nga murag buing. Okay ra daw nila nga mag-inom-inom ko kaysa daw basin lahi na kuno ako ang ginatira. Ipapreso jud kuno ko nila. Ug paglantaw pa yun ako nila, kay seryoso man kaayo ang nawong nilang mami ug daddy. Nitubag ko nga, daddy oy, naunsa man ka? Dugay na gani kong wala nagainom. Kana pahinoon. Ningon sa akong mama nga, pagtarong lang jud piya. Sa mo to nga ni simba jud mi. Sa mo to nga perting simba jud nako. Ug naghinulsol sad ko sa ko ang mga bad doings. Pagkahapon ana kay nananghid ko nga mulaag. Alangan pag di sila mosugo. Nga akong edad, hapit na biya mo ambak sa kalendaryo. Ningon pa na si daddy nga dapat 9 p.m. nakauli na ko. Kay kung dili pa kuno ko makauli, ako ng sanina kay maghulat na sa gawas. Huna-huna po na ako, okay ra sad eh. Kay dito ko muli sa ko ang Sir Box. Ka-jury catch na ako eh. Bitaw. Sa mo to nga nagpasundo din ko sa kong mga dog nga friends. Aron limpyo pa sa tanang limpyo. Walay ebidensya nga ibilin. Pag-abot sa kong friends sa balay, gipasulod pa nako siya. Unya nangutana pa na akong mama sa kong barkada kung birthday ba niya. Ang akong dog nga friend wala jud katingog dayon. Mura siyag natingala. Mong ako din siyang gisipatan og nakagets rapod siya. Ningon siya, hang yes tita, birthday nako karon. Paggawas yun na mo sa gate, kay gikusi din ko sa kuwang friend. Ingon siya nga, aha kagat.
imuha pa kong gibala. Nikatawar ako siyang giingnan, abi ba na ako og naamoy support system sa moang Mr. Patola. Nitubag pud siya, ambuta dyan mo ba? Abi ko og dili na ka sa pulis. Mahulog raman di ay gihapon kag pulis. Nitubag ko niya, kung dili ka dogga, dili na nimo na i-mention og balik. Pero deep inside, nibalik jud akong kahadlok gamay. Mong ningon akong friend nga, mong paghinay-hinay anang Clifford, kay wala ta kaila-ana pa niya. Tubag ko niya, nga mami ikaw ba yan? Binuang rato na ako, pero sa tinuod lang, wala pa jud kaayo ko kaila ni Ford. Sa moto nga pag-abot na ko sa condo ni Sir Bogs, medyo naluya ko. Ambot nga no. Pero naka-feel ko nga bugat jud akong pamate. Nga ga-overthink man hinuon ko. Dagahan kay what if ako ang utok. What if nagtinanga na sad ko? What if dili jud ko niya love? Nga naigo naraba jud ko siyahang armalay. Bitaw. When after pila ka minutes, niabot na dayo na siya. Ughoy, akong dughan dili na mapugngan. Iyahangalan na lang ang perme mabatian. Kaya talaga. Gihubo na dayo niya iyang uniform. Day nagsando na lang siya. Ang mga pasas sa buing kay nang li-li naman na. Nangutana pa siya sa kuha kung okay ra ba ko. Nitubagpud ko nga okay ra ko. Ningon siya, nga mora ko nakog down, ug unsa daw ako ang ginahuna. Nitubag rapud ko nga wala manggod. Dayon ni dool siya, ug iya akong gihag. Kalami ba? What if ako anasad ni siyang paak-paakon? Kaviga nasad na ako ba? Nangutana pa na si Sir Bogs nga, what do you want man, ma'am? Nitubagpod ko, nga I don't know. Basta feeling na ako, dili ko happy. Ang jurikat na nagpataka lagdas mag, unya mag-overthink man di ay. Nangutana pa siya kung gusto ba ko mukaw ice cream. Nitubagpod ko, nga yes. Pero gusto ko gelato. Tubag siya, nga okay. Mag-ilis ako ha. Siyang gingnan, basin gikapoy ka. Basin kinahanglan ka nga mag-rest. Nitubagpod siya, nga mas makapahuway ko kung makita na ako nga happy ka. Sa moto nga nang gawas mi, pero instead nga mosulod mi sa mall, gidala man hinoon ko niya somewhere else. Nangutana pa ko niya kung anong dugay siya nakauli. Nitubagpod siya nga naa pa daw siya gihapit. Ako siyang giingnan, ang gihapit? Kabalo man ka nga naan ako sa mong kondo ba? Dayon iyaha kong gilantaw. Pero ang kanahan, ningisi man og niingon, nga mas gwapa ka mahal ko kung wala kay makeup. Times na. Ning bukad man pod ako ang hubon oy. Aha ka. Ako siyang giingnan, nga sa man ta oy. Ice cream man ako ang ganahan. Nitubag siya, nga nasa tayo doon. Nitubagpod ko, mag-lodge ta. Dayon ni katawara na siya og ingon, nga nung mag-lodge man, nga pwede raman dari sa sakyanan. Amawa lagi niya. Ako siyang giingnan, nga dili ko dari kay guot, makapamaol. Dayon na nga tawa me. Then ingon na si Sir Bogs na,
Ikaw ra jud ang makapakatawa nako ba. That's why love kaayo ti ka. Tabang jud mga tikbalang. Nagjeridog jud kaayo ako ang heart. Taud-taud ana kaniabot mi sunahan. Pero dili panilangit ha. Ako siyang giingnan nga dagat man lagi ni. Parat man eh. Tamis man ako ang gusto. Nitubag si Sir Bogs na, yes love. Kabalo ko. Pero wait lang, kay there's more. Og niadto na siya sa likod siyang sakyanan. Dayon na siya gikuha. Naa man na siya'y pa-flowers. Abi na kog ako ang flower lang perme akong idalit niya. Ambita. Nangutanap ako kung unsa man eh. Nitubag siya nga flowers. Wala ko kabaloon sa imong ganahan. Mong giduha na lang nako. Mao ding duha ka bouquet ang iyang gipalit o gihatag sa ko. Ingon siya nga I love you kayo Pia. Dayon ning bakhag dayon siya nako. Sa mo to nga nag-istorya ramin dito. Og nag-share siya about siyang life. Pulis sa dayang papa. Og pag umangkon day siya sa usa ka retired general. Tulusad sila ka magsuon. Puros laki. Og siya ang pinaka maguwangan. Dayon nangutan ako niya kung pila nakabuok iyahang nauyab. Nitubag siya. Ngay kaduha ka. Nitubag ko nga. Gikaon sad nimo iyahang pulon. Kanagong white dira sa tunga sa lubi. Mo na siya. Nitubag siya. Nitubag si Sir Bogs na unsa man nga question mahal ko. Pero ako siyang giingnan nga tubag ato. Ningon siya nga wala. Ikaw lang po. Huwag imuha lang sad. Kung tinuod man gani iyang giingon, ka-okay ba? Kaswerte ba sa simod ni Sir? Ang bitaw. Nangutan na din ko niya kung kinsa iyang ex. Nitubag siya nga past naman tumahan. Ako siyang giingnan, walay past. Tubaga na. Then ingon siya nga si Amanda. Tan-awa jud lagi. Tagna paligi ko. Mao gyud tong Amanda nga nag-comment sa iyahang gipost nga picture namong duha. Wala jud na mali ako ang antena. Nangutana rin ko niya, kinsa na nga Amanda? Pila na mo katuig? Nganong nagbulag man mo? Nitubag siya, love, kailangan pa jud ba na ako ng tubagon? Tubag ko niya, oo, aron dili ti ka sumbagon. Sa matong ningon si Sir Ford na, kana si Amanda, schoolmate na ako na sa una. Dayon nagka-in love ay me. Na fall mi sa usagusa. Ako siyang giingnan, na fall si mohang kagaran. Hanawong ni mo eh. Ambot sad nganong gisapot kog samot aning tawhana eh. Dayon ingon siya, nga pahumanas sa kumahan. Tubag ko niya, basin si Amanda imuhang mahal. Nitubag si Sir Bogs na naunsa man tani eh. Nangutan na biya ka mahal ko. Tubag ko niya nga hilo mahal ko. Ihatag tong bouquet kay Amanda. Tagsa na lang mi ato.
Ug ni under na dyan ang buntok nga utok dyan na ako. Basta dyan lagi. Walay chula-chula for today's video. Dahil ingon na si Sir Bogs na paminaw sa good mahal. Si Amanda kay past na to na ako. Ikaw man ako ang present. Ug ikaw pod ang ako ang future. Bisan gisapot ko nga galagot ko. Gikilig pod biya ko siyahang giingon. Murag naa junay pinaakay later ba? Bitaw. Nitubag ko niya nga oo na. Sige na ako na. Og nakangisi jud ko. Og wala na nako matago ako ang pagkakirig-kirig tungod sa kakilig. Ningon pa na siya nga pag-abot na mo og 3 years, nahibawan ako nga iyaha ding giuyab ako ang barkada. Tubag ko niya nga damaka ng Amanda oy. Nitubag siya nga basin mahal ko. Tubag pud ko niya ang unsay basin oy. Basin jud ay kay imoha jud nga ipagtanggol ba. Tubag Sir Bogs na tubag dahin siya nga oo nalagi damak kayo siya. Sa una-huna ana ba aron makatira ka later. Bitaw. Nangutana din ko niya kung aha na iyahang ex. Nitubag pod siya nga tuwa na daw sila sa Japan. Tubag ko niya, nagdayon jud sila atong imong barkada. Nitubag siya nga wala. Kay minyo naman tong lalaki. O gabi nga katol po di ay ni gilihi si Amanda. Aha ka. Og niingon na si Sir Bogs nga. Pero love, wala makay dapat ikabala ka. Ug wala kay dapat ika-overthink. Kay secure ka na ako. Kung baga insured na ka. Tubag ko niya, nga saba oy. Mura makag Saint Peter ba? Og dili dyan ni ka-ex ako si Sir. Kay mabaraman dayon diretso. Sa moto nga nabiyahe na may sa syudad. Dayon nag-dinner. Pag-abot pa namo sa mall, kay ni diretso may adtong na ay ice cream. Grabe jod akong tilap sa ice cream. Kalami jod. Basta kay heaven para nako ang ice cream. Wala gatilap-tilap ko sa kong ice cream. Ang Sir Bogs kay nagsigirag totok sa ko. Ako siyang giingnan nga naunsa man ka oy. Naihugaw ako ang nawong. Naglingo-lingo ra na siya dayon iyaharang gitilapan ang iyahang ice cream. Pero hoy, kalain man sa ko ang huna-huna. Rag minus 99 na jud ko ani sa langit. Nakasimba man unta ko. Kay ang naa sa kong huna-huna, kay ako ang kuan man ang iyahang ginatilapan. Aha ka dyan. Og nagkatutukanay dyan ming duha. Og that time, ang amo ang mga kalag kay nagsabot na unsay sunod. Unya kay iyaha man dayon kong gibira. Siyempre mag-arti-arti baba ko. Giyera na sa dayon eh. Amo orang gilabay sa basurahan dapit sa parking. Ang amo ang ice cream. Og naglumba dayon may sakay sa sakyanan. Ako siyang giingnan. Murag dili na juta kaabot og kondo ani ba. Nitubag pod si Sir Bogs na dili na dyan.
Nangutana pa ko niya kung asay doon. Ug naa siya giingon nga in sa kuha. Ug kay ako man ang ga-drive, ug wala man ko kadumdum kung ahan na. Ako adjud na ang gi-Google Map. Unya si Sir Ford, nagsigi na og panghawid-hawid. Unya iyahang nilantawan, kay kaduslako naman kayo. Pag-abot jud namo kining park dayon ko. Then si Sir Ford kini una og sulod. Dili jud ko niya lamlaman anang magdungan mi og sulod. Kay kauwaw rabiya kaayo. Taud-taud ana kining chat dayon siya og niingon nga room 12 mahal ko. Basta kay paspas pod lagi kaayo ako antikang. Pag sulod na ako sa room, wala nanay sanina si Sir. Kani. Kay siguro sa kong past life, unggoy siguro ko. Mo nang kapyot dahin ko sa liog ni Sir Ford. Tawara. Impas tayo. Over 1 week pod biya nga walay pugas-pugas. Sa moto nga si Sir Ford, kay paspas kayo nga nakahupo sa kuang kuan. Katong nabilin god siyahang kondo. Dama ka lagi. Dayon iyahan akong gihigda sa bed. Dayon nagkuan na siya. Basta dyan. Nagtanggal na siya kuan. Dayon iyaha pa nang gipaak ang garter sa kong Avon. Kabalo na mo kung unsa na. Iyahang ba jod iyahang gigamit og tanggal. Paubos. Kangilingig pa. Then kung giunsa to niyang ice cream ganina, mausad ang iyahang gihimo sa kuha. Basta kay ako ang tuhod jod kay gakuro. Kailangan na jud ko magplanax. Bitaw. Sa moto nga grabe kayo amo ang fight that night. May gani kay medyo sayo pa to. 9 raraba ko taman. So na-joy time ang among pinaakay karon. Basta kay grabe sa ni si Sir makadusla ko eh. Sagad man kaayo. Abi jud niya lalom kay ning diri sa ubos dapat. Pero samtang perte na jud namong kumbate. Na ako'y nahuna-hunaan. Ako siyang ingnan nga time sa lang daw sir. Time sa daw. Og nahunong gyud na siya sa iyahang pagpalami sa kuha. Nangutana siya unsa daw. Ako siyang ingnan nganong kabalo man ka ani nga in. Nitubag siya. Hala ka love. Unya nako mag-explain sa mo. Humanon sa nato ni. Sa moto nga nagpadayo na sad siya. Og satisfied gihapon kayo ko. Paguman lagi kay tulo-tulo among singo. Kay wala na on ang aircon. Na carried away yun me sa ice cream. Pandamay. Sa moto nga after ato, nag-freshen up tayo. Kailangan naman og mugawas rami nga klaro kaayo nga gikan mig kumbira. Bitaw. Yatod yun ni Sir pauli sa balay pero taman sa kanto lang. Ning park na siya sa kilid sa karsada. Dayong to si kanay namo nga good for 1 week. Kay basin og mabisi na sad mi. Hingan siya. Nga I love you my Sofia. Tubag ko niya. May jud. Pataka lang kag pangangkon. Basin og may Amanda na. Basta kay nakapangatol lang gina si Sir Bogs siyang ulo. Dayon ni naog na ko sing sakinan. Pero ning viga pa jud mi.
kay gi-open man na niya ang bintana. Nakabantay pa ko nga naay padulong nga sakyanan og nakasignal nga moliko sa tuo. Pero kay churikat man ta, wala rasad nako to gipansin. Pero paglantaw nako, ning hunong man ang sakyanan sa unahan namo. Pero wala rasad namo. Pero sa dihang minaog na, hala ka jud. Kung pwede lang jud mo salom sa kanan, kay wala jud ko nasayop sa ko nakita. Si Erpat man ako ang papa. Kung pwede lang jud niya kwaon ako ni Lord karon dayon. Og gitawag na jud ko sa kong papa. Pinabundak kayo sa kong ngalan. Tuara jud. Kung mamatay ko karong gabi una, dili jud ko malangit lagi pa. Nito bagir pud ko, uy di. Pero wala na jud. Late na kaayo kung pasibaton pa nako si Sir Ford. Kay mura naman og flash si daddy. Pagsunod lang taon nako niya, naa naman dayon siya sa kong kilid. Ningon na lang ko, kanang sir, salamat sa paghatod ha. Lahos na lang sa tagbalay sir. Manihapon ta. Basin wala pa ka nakakaon. Og maora jud nay dali kay nako nahuna-hunaan. Gidrama-dramahan na lang nako ako ang papa. Kung moik ba ni siya. Sa matong ninaog na lang yun si Sir Bog sa sakyanan. Og ning salot kay papa. Kahadlok ba? Dayon na good evening na siya kang papa. Ito ba kong papa? Good evening son. Nganong nag-uban man mong piya? Paktay lagi jud ba? Nya wala din nakatingog si Sir Ford. Mo nang ako nalay niingon, kanang kuan di oy. Nangatang kog taxi ba? Unya kay wala na may taxi kay gabi naman. Unya kay nagian man ko ani ni Sir kuan, ani ni Sir Ford. Unya kaila man day siya nako. Sumotong iyaha kong gipasakay. Unya wala pa ko nahuman sa kong palusot. Sa dihang naaman joy panulay nga taxi nga ni Agi. Nasatanasan man jud ko oy. Ngano man Ningon si daddy nga, unsam dito, muragikan man tog downtown ba? Nito bagpod ko, nga ayambot di oy. Ug nikalit na nagtingog si Sir Bog sug ningon. Nga sir, I'm sorry po. Ug kay nahinumduman jud nako nga dili man daw ni siya bakakon. Johnny Mas na jud kaayo ni. Paktay na jud. Og wala naman jud ko'y nahuna-hunaan. Nagpatumba-tumba na lang jud ko. Unya medyo wrong movement kay abtik pa sa manata nga gisalo ko ni Sir Bogs. For the rattle si Erpat lagi ba? Gipadali-dali niya si Sir Bogs ug bakla nga ipahatod kog balay. Ug nihinay pa kog ingon ni Ford niya. Huy, tarunga sad kog alsa ba? Nito bag siya. Nga buing man kamahal ba? Basin unyag atakihon imuhang papa. Ako adyo nang gikusay si Sir Ford. Kay kusog man ang iyahang tingog. Nabaday makuyapan nga mo istorya pa. Kaya talige. Dili na jud ko mausab aning challenge oy. Kahadlok. Mura man og kong masakpan kong daddy. Basin og iyahan ning witkan si Ford. Pagabot pa jud namo sa balay, kay nalisang jud intawon si mama ba. Aha kalagi. Nagubot jud na ang balay, dahil nagpatawag pa na si daddy.
Nagubot pa na ang balay. Dayon magpatawag pa na si daddy og ambulansya. Sa motong wala ko'y choice, kundi mumata na lang jud. Nakapangutana yun akong mama kung naunsa daw ko. Kung pwede palang iingon na overdose ko ni Sir Bogs. Pero akong ginan ako mama, nga nisakit ako ang ulo. Ug sa dihang mao po'y pagsulod sa akong isa ka kuya. Nangutana siya kung naunsa daw ko. Ug nangutana pod siya kung nganong naa daw si Sir Ford. Ningon pa na si kuya, "Namali ka diri sir. Muangko na mo." Yaga jud ni ako ang kuya ba. Kan-o na lang jud unta kog monster ba. Dili na jud ni nako kaya ako ang gisudlan nga gubot. Nakapangutana gina si daddy nga, "Unsa giingon nimo mak?" Mitubag pod akong kuya nga wala di oy. Kay naalang man ni diri si sir. Sir, okay ra ba nga hagdon ka na mo ginom? Pero nitubag jud ko dayon nga. Dili na. Muli na si Sir Ford kuya. Nitubag akong kuya. Nganong ikaw may nitubag? Close mo? Yaga jud lagi ni si kuya ba. May gani kiniingon si Sir Ford nga. Kanang sir, gusto man ako, pero alas 7 akong duty ugma. Siguro sa sunod na lang. Nangutana pa na si kuya kung kanusa daw ng next time. Sumutong nagkasinabot sila nga magtagay daw sila inig ka weekend. Nayate na jud ni ba. Gihatod pa ni daddy sa gawa si Sir Bogs. Ug ambot unsa ilahang gistoryahan nga dugay man nakabalik si daddy. Og ni sunod pa jud na si mama. Wala na. Paktay na jud. Dili na jud ko magkiat-kiat pa. Gisipa jud na ako maguwang tungod sa kalagot nako eh. Ako pa siyang giingnan nga ikaw ya ba. Wala jud kay ayo nga kuya. Og ni katawa ra gyud na siya. Gikatawan ra ko niya. Pagsulod nilang daddy, galuya-luya gihapon ko. Pero nakulbaan na jud ko. Pero mura raman pod og wala raman. Kay gipapahuway man dayon ko nila. Og murag wala ramay bad news. Pag-abot na ko sa kwarto, gitawagan jud nako si Sir Bogs. Og nagsige man na siyag katawa. Hingon pa siya, "Ka-best actress ni mo mahal eh." Tubag ko niya, nga hilom dira eh. Unsay giistoryahan ninyong daddy man. Nitubag siya, nga nananghid nako, nga mamalayin ako. Ako siyang giingnan, nga paghilom jud dira. Pagtarong ba? Nitubag ra siya. Wala man. Nangutana lang sila kung unsay tinuod. Ako siyang giingnan. Unya, kay dili man kakabalo mamaka. Johnny mas jud ning bugduha pa. Pero ningon siya. Pero, sa imuha kay exempted. Kay special man kayo ka sa kuha. Nitubag pud ko. Pagtarong ba? Nitubag si Ford na. Wala lagi. Nagpasalamat lang sila. Ug nang-invite sila og dinner next Sunday. Ubanon daw nako ako ang uyab. Tubag ko niya. Dayon, kay ako man imuhang uyab. Itubag po si Sir Ford na.
Ako silang giingnan nga dili na kinahanglan kay naa na gapuyo dira sa sulod ako ang uyab. Hahak jud kaayo siya. Ako siyang giingnan nga pagtarong diha ba. Magtarong ka o bulagan jud ti ka ba. Sa motong naingon si Sir Ford na wala ra gud about work my love. Nangutan ako niya unsa man sad. Nitubag siya nga dili pwede istorya. Kay about man to sa trabaho mahal. Sa matong ako siyang giingnan nga sa muka ni mo diretso na guliha. Bantay og mohapit pa ka og Japan. Unya mohalo ka kay Amanda. Og nagkatawa-katawa lang jud ang tibagha. Sa matong ingon siya nga matulog na daw ko. Kay matulog na pud siya inig-abot. Kay gikapoy daw siya. Alangan man og kinsay dili kapoyon nga grabing tinukhangay ganiha. With all the bali-bali and style pa jud. Pagka juridog yun